to make known this mystery, this manifold wisdom that has been hidden in him. Isa na mga pangulo diha sa kahanginan, diha sa kalangitan, wala mahibalo na aning misteryo o sa gigamit sa Dios ang iglesia para ipahibalo kini nga tinago. So when we come to the Old Testament, to Exodus, about the tabernacle, we have to see that this tabernacle is the best picture, in fact, the richest picture of God's heart's desire. Kung sa kung tanaw nato sa daang tugon, kining tabernakulo naghatag ka nato sa pinakanindot na talan-aw may tungod sa unsa ang tinguha sa kasing-kasing sa Dios. It is a very detailed pictures with dimensions, with different materials, and all of them have significant meaning. Detalyado kining hulagway, ug doon na siya ay mga makahuluganon nga mga kahulugan. Importante nga kahulugan. The tabernacle shows us the principle of God's work. It shows us God's supply, and it shows us God's operation. Ang tabernakulo nagpakita kanato sa operation sa Dios, sa iyang supply. God has a work in operation, and it shows us his salvation and his hope for man, especially fallen man. O ang Dios do na say operation, niya iyahang ipakita kini nasa buhat, ipakita niya diha sa iyang buhat sa pag-operate sa iyang kaluwasan o paglaom alang kanila. You can say that the tabernacle has many layers of meaning. Makaingon kita nga ang tabernakulo aduna siya daghan kayong layers sa iyang kahulugan. You can say it is a picture showing us who God is, and you can say it is a picture showing us about the church. Usa kini katalan-awon nga nagpakita kanato kung kinsa ang Dios, usab nagpakita kanato kung unsa ang iglesia. And you can say that the key pieces of furniture gives us a picture of the progress of our Christian life. O kini mga piraso nga furnitures diha sa tabernakulo nagpakita kini sa pag-uswag sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon. So for this conference, we cannot cover everything about the tabernacle, but we will cover the key pieces of furniture. Niyaning nga conference, dili na tumahurutanan paghisgot ang tanang mga bahin sa tabernakulo, apan atong hisgutan lamang ang katong mga uluhanon nga mga piraso diha sa tabernakulo. We will cover the wall of the outer court. We will cover the bronze altar of burnt offering. We will cover the showbread table, and we will cover the golden lampstand. So atong hisgutan ang bungbong diha sa gawas na sawang o ang bronze nga halaran sa halad sinunog, ang shewbread o ang golden lampstand. That will be in the last two messages, the golden lampstand. Yeah, na sa katapusan nga mensahe nato ang bulawan nga tangkawan. And we can see that God gave Moses very detailed instructions concerning the building of this tabernacle. Makita nato dinhi nga ang Dios naghatag gyud og detalye kayong instruction nato kang Moises paunsa tukuron kini nga tabernakulo. And he told Moses, you have to build it exactly according to the pattern that I show you. Ug ingnan siya ni Moises, giingnan niya si Moises nga iya imong tukuron kini sumala gyud sa sumbanan nga akong gipakita kanimo. So let's look at some of the pictures. Atong tanawon ang pipila ka mga hulagway.
Okay, so here is a kind of drawing of this tabernacle in the wilderness. So mo ni ang drawing, pictures sa tabernakulo dito sa Kamingawan. So you have a court, there's a wall for this court surrounding it. And then on the inside, you have here a bronze altar, and here you have a bronze laver. So dinhi ato makita ang bungbong sa gawas no kanang wall. Unya na po dito ang tumbaga nga halaran og ang palanggana ba lever. And then you have this hugasanan. Tabernacle, which has two parts inside. The first part is called the holy place, and the innermost part is called the Holy of Holies. Kunya makita na po dayon nato ang tabernakulo nga dito sa sulod adunay duha ka bahin. Ang unang bahin gitawag og balaan nga dapit og ang dito sa sulod pagyud nga bahin mao to ang dapit nga labing balaan. And now here is a layout. If you look from the top of this tabernacle, you can see the outer court, the wall with an entrance, a screen, and you see the altar of burnt offerings and the bronze laver. So makita nato dinhi no ang iyahang unsa na layout. And kung sa then you taas have mo siya tanaw diha ang bongbong sa sawang unya na entrance pagsulod nimo mao dayon nimo makit-an ang halaran nga tumbaga unya sunod mao dayon ang katong hugasanan. And then you have a second entrance which only the priest can enter. This is the holy place once they enter in. And on the right side is the showbread table, and on the left side here is the golden lampstand. Unya aduna na po ilain pultahan pagasudlan unya mga saserdote ra ang pwede mo sulod dinhi. Unya pagsulod nimo dito sa tuong nga dapit makita ang lamisa sa tinapay. Unya dito sa wala na dito ang bulawan nga tangkawan. Then here you have the golden incense altar, and then the final veil here that only the high priest once a year can enter. Unya nana po dayon tong bulawan nga halaran. Unya human na mao na dayon tong final nga pultahan pasulod nga to sa dapit nga labing balaan nga ang labang saserdote lang ang pwede makasulod dito unya kas-ara pod sa isa ka tuig. And then inside you have the Ark of the Testimony. Unya dito sa sulod na dito ang arka sa panghimatuod. So the Ark of the Testimony, that is where God's presence is. Kining arka sa panghimatuod mo kini ang dapit nga naa didto ang presensya sa Dios. So this tabernacle is where God dwelt with the children of Israel during their time in the wilderness. So kini nga tabernakulo mo ni ang ipuy-an sa Dios kauban sa katawhan sa Israel sa didto sila sa Kamingawan. And if we read Exodus 25 to 30, you can see that it is very detailed describing how this tabernacle was to be built. Unya kung imong basahon ang Exodus 25 taman sa 30, makita nimo dito kung unsa ka detalyado ang kung giun sa pagtukod kini nga tabernakulo. So why did God spend so much time to give us all these details? It is because He has a view and He wants us to